Nagpahigayon og lihok protesta ang pipila ka mga labor group atol sa pagsaulog sa 123rd Labor Day sa General Santos City. Samtang daghang trabaho lokal ug abroad ang gitanyag sa dole sa Labor Day Jobs Fair sa mong syudad ug sa Davao City. Ani ang detalye. Dala ang ilang mga placard, nagpahigayon og protesta kining pipila ka mga labor group atol sa pagsaulog sa 123rd Labor Day nga gihimo atubangan sa Central Public Market sa General Santos City kaganinang buntag. Prioridad ang agenda nga 200 pesos dagdag sahod isa batas na. Usa ang labor group nga Sentro Socsargen ang nagpadayag sa ilang panawagan ngadto sa national government sa dugang 200 pesos nga daily across the board wage increase sa mga mamumuo. Malaumon sila nga maaprobahan na kini sanglit na kung tabang na matud pa kini sa panginabuhian ilabi na sa mga nagtrabaho sa mga fishing industry. Hinoon, nagmalinawon ra ang maong protesta. Samtang kapin 7,000 ka mga trabaho local ug abroad ang gitanyag sa Department of Labor and Employment Region 12 atol sa Labor Day Job Fair nga gipaigayon sa usa ka mall sa General Santos City. Sayo milinya ang mga job seeker sama ni Casey Sino kinsa fresh graduate sa kursong Computer Science. Exciting po, na-pressure din ako. Nang hinaot sab nga makakita og trabaho abroad ang kanhi OFW nga si Clifford Villagara nga taga Barangay Apopong. XW ko, pero gusto ko mabalik. Sa panahon ko ron murag bigado. Tunid na ko mabalik utro. Sa Davao City, ubay-ubay sab ka job seekers ang milinya sa usa ka mall alang sa job fair. Silang tanan namasin nga makatrabaho alang sa pamilya. Sama ni Shuvi Kagbay nga usa sa mga hired on the spot. Para makatabang po sa akong family and sa akong self po. Anaa sa kapin 9,000 job vacancies ang gihanyag sa dole sa Davao Region. And I'm praying and hoping that the employers could also facilitate more numbers of employment in the hired on the spot. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.